Anta wa utuwang ko ta mga pamilya o Allah. Na ay nisumbagian na tigyan na ahlul Quran. So at tigyan so mga pagtao o Quran. Ay man ang mga pagtao Quran na giyutos so ay man yan na mga layo ko Quran. Giyutos so mga tao gagawin daw na inimbulay ko iran sa Quran, kumbutian niran sa Quran, o di na diran di emanan yan napmanaan sa Quran, o di na diran di iplumam ka so kitab wallah sa Quran. Siranut wa tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam hum ahlullahi wa khasatu. Siranatigian mga pamilya o Allah nagu ikalalimu sirano Allah